And welcome back to my channel. Mga sir, mga ma'am, Sir Arnel Vlogs here. Ang atong hisgutan karon, Bisaya man ta. So magbisaya ta karon. Ang atong hisgutan karon 10 words. 10 words. 10 words nga tagsara kaayong ginagamit dinhi sa Davao. Actually, daghan man siya nga mga words, daghang mga Bisaya nga mga term nga wala na ginagamit kaayo apan ni pick up ta og napulo lang kabuok ka mga Bisaya nga mga terminolohiya nga wala na kaayo ginagamit karon sa atong mga kabatan-unan. But before that, intro sa ta. And here we go mga sir, mga ma'am. Karon mangud nga panahon labi na dinhi sa dakbayan sa Davao nga ang mga kabatan-unan kada ba ginatawag nila nga Davao Konyo. Most likely sa mga language and terminologies nasagol-sagol na ang Tagalog, English, Bisaya, and plus napay mga term bitaw nga na mahimo, no, colloquial term nga ginagamit sa mga kabatan-unan karon. So ang atong hisgutan karon sa atong channel mao ang napulo lang ang atong gipig, napulo ka mga words or terminology sa Bisaya nga actually dili na kayo nato madungog kung do naman tayo madungog niini, madungog nato una sa simbahan, ikaduha sa mga radio drama. So kana lang duha halos ang madungog nato nga naani nga mga Bisaya nga mga term. So number one nga word dili na kayo nato madungog mga sir, mga ma'am. Una, daganasan. Nakadungog na ba mo sa word nga daganasan? Unsa man na? Ang word nga daganasan, ang root word niini ang daganas or ang sound of the flowing water. Kana bang kasikas sa tubig nga nagdaganas, no? Kasikas sa tubig nga nagagas, no? Daganasan actually ginagamit siya sa mga balak or tula, no? Tula refer kini sa kung kini siya where our tears flow. Sumo ni ang daganasan. For example, nabati ko ang akong mga luha nga naglumba sa pagpangatagak ni ining daganasan. Di ba? Oh, ikaduha. Talidhay. Ang talidhay usa ka noun nga ang pasabot ni ini prolonged laughter or simply katawa. Ang usually manggod sa kining ordinary conversation, ang ginabuhat na lang mao ang ginagamit na lang nga term mao ang katawa. Example, kanindot handurawon sa mga talidhay. Number 3, ikatulo. Number 3, hagawhaw. Hagawhaw. Ang hagawhaw, mga sir, mga ma'am, usa siya ka adjective which means voiceless or walay tingog or dili madungog ang iyang tingog. Akong nabantayan sa Davao City, we simply say di maklaro imong tingog. Hindi masyadong maklaro ang imong tingog, no? So ingana. Example sa hagawhaw, nga ginagamit siya sa pulong, no? O sa isa ka sentence. Walay pulong nga migawas, hagawhaw lang. So ikaupat, mga sir, mga ma'am, ang ikaupat nato nga pulong nga binisaya o termino nga wala na kaayo nato madungog o dili na kaayong ginagamit mao ang hinuklog. Although naagyod siya, no, naaman gyud siya in a daily lives sa atong mga kaigsuonan, ginagamit pa man siya, pero mas ginagamit tong other term nga basol rather than hinuklog. Ang hinuklog manggod a feeling of deep regret usually for some misdeed. Kang may magaghinuklog, maggikan siya sa kanang ginatawag nga kasamok sa tanlag or remorse of conscience. So example, hinuklogi pag-ayo ang imong nabuhat. But pasabot nga imuhang lang basulan kundi imong yung hunahunaon pag-ayo kung unsa gyud ang imuhang nabuhat. Ika-lima, naanata sa ika-5. Although kani madungog pa nato ni sa uban, no, mogamit ani, but dili na gyud kaayo as in as frequent as the usual or mga colloquial term nga ginagamit. Ika-5 na to nga term is luling hayaw. Luling hayaw. Meaning, it's a noun nga pasabot leisure or lingaw-lingaw kung salain pa nga termino. Example ni ini, tua sila sa baybayon
luling hayaw. So ingana nato siya dapat gamiton. Nata sa ikaunom, kini ikaunom. I don't know kung nakadungog na ba mo ni ining ikaunom nga term, mga sir, mga ma'am, no? Saling kapaw. Saling kapaw, meaning it's an adjective o sa kisya ka adjective nga ang pasabot artificial or superficial or mabaw lang, no? Saling kapaw. Ingani mo na sa paggamit sa sentence, mga sir, mga ma'am. Saling kapaw lamang ang imong katarungan, meaning your reasoning is very shallow. Ikapito, handurawan. Like po na siya sa handumanan, no? Ang handurawan means, it's a noun meaning imagination. Kung imo siyang gamiton as verb, mugamit ka og naghanduraw. So, pero kung noun man atong gisgutan dinhi, ang noun handurawan meaning imagination, ang ugat pulong ni ini handuraw. Imagine. But pasabot niya ni to imagine, mga sir, mga ma'am. Example, nabalik sa akong handurawan ang mapait kong kagahapon. So, ikawalo nato nga pulong o terminolohiya nga talagsa na lang gyud nato madungog. O sorry to say, but ang uban na ni wala na gyud ginagamit dinhi sa Davao o sa uban nga mga Bisaya, no? Nalibkas or libkas. Unsa man na si Sir Arnel, no? Ang libkas usa ka verb nga ang pasabot break out or for a strap of a string or to a string. But pasabot nabugto, no? Example, asa nato siya gamiton nga gamiton nato siya sa sentence, mga sir, mga ma'am. Nalibkas na ang kuldas nga maoy naghawid sa bantayog sa akong mga pangandoy. Ika napulo na ka, mga sir, mga ma'am. Ika napulo, alim patakan. So ang ato ika napulo nga word, alim patakan. Okay? Alim patakan. Ang alim patakan, it's a noun gabot pasabot mind, no? It's a noun yang buot pasabot mind. Now, ang mind, mga sir, mga ma'am, no? Mind mismo o mind per se, kay samtang ang abilidad nga makasabot, ang tawag ana salabutan or simply intelligence. And from that proceeds our Bisaya word nga huna-huna, which properly refer to consciousness or idea, no? Ana siya, mga sir, mga ma'am. When our mind through intelligence operates, mo resulta kini sa kahibalo or simply knowledge. Simply knowledge resulted to duna kay kalibutan, di ba? Wa koy kalibutan ana. Wa koy kalibutan ana. Ang kalibutan man gud sa ato mga Bisaya, it's either the world or imong consciousness. Wa kay kalibutan, sabot wa ka masayod ana. So ato siyang gamiton. No, atong gamiton ang alimpatakan, ang salabutan, ang huna-huna ug ang kalibutan, no, nga word kay nag-refer ni siya sa atong mind ug sa atong intellect. Una, kini isilsil sa imong alimpatakan, gamita ang imong salabutan aron makabaton kag maayong huna-huna kana nga kahibalo magamit nimo aron di ka muingon nga wa kay kalibutan sa tanan. Sumoto siya, mga sir, mga ma'am, ang atong napulo ka mga term, no? Napulo ka mga term sa Bisaya o sa mga laglom nga mga Bisaya nga dinhi sa Davao wala na kaayo siya ginagamit. More often, no, wala na kaayo siya ginagamit pa. I don't know sa ato mga kaigsuunan dito sa Dakbayan sa Sugbo o sa Lalawigan sa Sugbo kung usual pa ba ni ginagamit, no? Basta sa akong nabantayan dinhi sa akong naalinggatan, no, dinhi sa Davao wala na kaayo ni siya ginagamit. Actually daghan pa kaayo ang mga terminolohiya nga nailis-ilisa na tungod sa pagbag-ubag usab sa panahon. So guys, kung naamoy gusto nga hisgutan nato labi na sa pinulungang Bisaya, please comment down below and do not forget to click the button, subscribe the channel, and click also the bell button aron nga mahimo kang updated kung doon na tay mga i-post, doon na tay mga i-upload nga mga video next time sa atong channel. Daghang salamat.